ka sa kuha, pre? Patay naman ka. Bako. Ako namatay? Ano, Sara? Lugay ra. Tubig, tubig. Ay, tubig, lo. Kadali lang, lo, ha? Oh, tara, lo. Tubig, lo. Oh, bakod mo sa diya, lo. Pinaka, lo. Sige, panugo, lo. Dahil akong bubuha sa sulod. Okay. Baga to si pare diri. Nabalitaan na ba na ako itong murag na anak ba? Tungkol sa vaccine. Baga to diri. Ay, parang daulan di. Yo, pre? Ay, cool. Dayon, diri, cool. Damas, cool, diri, cool. Ay, naan niya si pare na ko? Oh, na, diri, cool. Amo ba? Sige, sige. Magbisita ko sa iya ba? Pre? Uy, pre! Kakamusta di ka sa ospital, pre? Unsa ka? Kanusara ka na ka? Abot na rin, pre? Ha? Atay, mura naman nagnabuang ng tawanan eh. Ay, pre! Kailan pa ka sa kuha, pre? Patay naman ka. Bako. Ako namatay? Ano, Sara? Lugay ra. Pastilan. Pastilan, nabuang yun na sa vaccine, day. Doon ako, pre.